Adlaw nga Biyernes karon mga kaigsuunan, petsa 6 sa bulan sa Agosto tuig 2021. Ato karong gisaulog ang kapistahan sa Transfiguration of the Lord. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos kapitulo 9 bersikulo 2 ngadto sa 10. Tapos sa unom ka adlaw gidala ni Jesus sila si Pedro, si Santiago ug si Juan ngadto sa usa ka taas nga bukid. Diin didto walay laing tao gawas kanila. Ug samtang nagtan-aw sila kang Jesus, nausab ang iyang panagway. Ang iyang bisti misanag sa hilabihang kaputi nga walay bisan kinsa sa tibuok kalibutan nga makapaputi sama niini. Unya nakita sa tulo katinunan si Elias ug si Moises nga nakigsulti kang Jesus. Ug miingon si Pedro kang Jesus, magtutudlo, maayo nga niya kita dinhi. Maghimo kitag tulo ka payag, usa alang kanimo, usa alang kang Moises, ug usa alang kang Elias. Nakaingon siya niini kay wala siya mahibalo kung unsay iyang isulti kay nangalisang man sila. Unya dihay panganod nga mitungha o gilandungan sila niini. Ug may nadungog silang tingog gikan sa panganod nga nag-ingon, kini siya maong pinangga kong anak, pamati kamo kaniya. Gitanaw dayon sa mga tinun-an ng palibot apan wala na sila'y nakitang tao gawas lamang kang Jesus. Sanang lugsong na sila sa bukid, gidigdan sila ni Jesus sa pagpanugilon kang bisan kinsa sa ilang nakita hangtod nga ang anak sa tao mabanhaw na. Gituman nila ang iyang sugo apan nalibog sila kun unsa ang kahulugan sa giingon niyang pagkabanhaw. Mga igsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo.